Nasikop sa mga otoridad ang duha ka suspek sa illegal nga drugas atol sa usa ka bypass operation nga gihimo sa ilang kaugalingong balay didto sa Barangay Maslog, Danau City, Cebu. Ang operasyon gipanguluhan mismo sa Drug Enforcement Unit sa Danau City Police Station ubos sa direktang pagdumala ni Police Lieutenant Colonel Henrix P. Bancolita, ang hipis sa kapulisan sa Danau. Nakuhaan ang mga suspek og gibana-bana nga 40 gramos nga gituhuang shabu nga nagkantidad og 2,720 pesos. Ang ebidensya nga drugas nga nakuha gisumitir na sa Regional Forensic Unit 7 para sa formal nga eksaminasyon. Ang duha ka suspek anaa na sa kustodiya sa kapulisan samtang gihimo ang legal nga dokumentasyon ug giandam na ang tukmang kaso batok kanila. Ang kapulisan padayong nagpahimangno sa publiko bisan kinsang musulay pagsupak sa balaod batok sa illegal nga druga, walay lusot sa mga otoridad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.